Sandra, ginaingon, ang kagwapa sa babay dili lang sa iyang panagway, kundi apil na niini ang pamatasan ug ang ka-honest. Kay honesty is the best policy man. Mo niyang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Amping sa mo pag-abroad, Sandra. O ma, Kundi palang unta ta pobre. Di gyud ko musugot nga magjapayuki ka. Di gyud ko musugot, Sandra. Nang, nilarga rin sa Japan si Sandra? O dong, wadi man ang hindi mong imong kababata. Wa? Taas ra ba siya pangandoy dong. Iyagyud ko numing hawason sa pobre. Nindot man ang mangandoy tanang, pero di lang pud pa. daghan akong natigong. Duha ka tuig ang akong kontrata din sa Japan. Makurad silang tanan inigpalit nako sa Pinas. Basta, pakuraton ko ang tanan namong mga silingan nga mga marites. Katong mga silingan namo nga maayo kay manaway nako. Matud pa nila mag-Japan kuno ko og mo-social kuno ko kay sa Japan ko mamuring. Mamuring di ha? Huwag kabae. May talent ko, singer o dancer ko. Ihangad ko ang akong agtang nga ako si Sandra, ang singer-dancer from the Philippines nga musikat dinhi sa Japan. Nong, kano sa man nung tumulis Sandra nang uy? Ay, sunod tuig pa yung taon ni ka. Ay, Waday mo mag-video call? wala siya. Taas ra kay siya pangandoy bayot. May bahalag taas ay at least. Matuman yang ang ipangandoy, nga di siya may atakan sa mga tao. Di ba? Ang saya-saya kun, wakay, iatakan nga tao, unya, muminto ang imong kinabuhi, no? Maogyot bayot. This is it. Murag pag-uhay lang ko nga naabot sa Japan. Karon, muulit na ko sa Pinas. Akong gituyo nga gipaunan ako pa ship ang akong mga bagahe, nga mga pasalubong. Aron igabot ako sa Pinas, magpamanila pa ko og pila ka buwan. Unya magpausap ko sa akong dagway. Makikita ko sa kinakusgan nga doktor sa Manila nga mo'y muusab sa akong kitsura. May kwarta na gud ko, daghang kwarta. Kining tanan tungod sa akong fafa nga si Yurihiko nga dato kaayo nga hapon. Excuse me? Unsay ato, miss? Wa makailan ako si Dexter. Naaron sa iyang bahay si Manang Betty? Oo, Nara. Nakitaan to na ko nga naglingkod sa ilang teres sa second floor. Saman, kaliwat mo ni nang biti, miss. Dato na kay sila ron, dako na kay sila bay. Mao ba? Hmm, Unya naasad iyang anak nga si Sandra. murag wa pa man mauli, miss. Ambot lang, mauli pa ba ka atong bayhana? Gimingaw na kay gadto niya, Oh, mao ba? Uyab mo ni Sandra? Ay, kababata mi. Unya, nilarga nun siya Japan nga, wa ko makapanguyab niya, Pero inag-abot ato niya, inigpauli niya. Ako din sa panguyaban, Di gid ko mailhan nga ako sa Sandra. Kaya sa si Dexter, wa man makailan ako. Paamin ako, ma. Kinsa ka man, Inday? Ma, ako si Sandra. Magimingaw na kay ko ni mo, Ma Betty. Sandra? Ikaw ni Day?
Yes, ma! Sa mga imong dagway in town, oy. Maayo lang ang doktor nga akong giduol, ma, Betty. Look at me! Taas ka nag-ilong. Yes! O, mi taas-taas na gamay ang imong suwang. Wa naman kumakailan ni mo na. Dayon ni ka, kay doon ay magpamanicure o pedicure ni mo. Wala nga, ni mahal ba kong TF karuan sa akong home service ng biti. Ay, Pila mao imo ba? home service? Kamo tag TL da ng massage kay 1,500. No. Kamahala pod bayot. Oo naman ang gini akong TF na biti. Nindot po kong nga gamit, no? Israelize gid na sa tanan. Unya, mga bago kong mga colors nga magmanicure. Kamahal, oy. Uy, mahal, uy. Okay naman ko. Dili mo muda yun kay nambiti. Bahala na lang. Uy, imo siya pagkumangko na? Ha? Astilan. Ako ng anak ni ka, oy. Doon na ba di kaigsuon si Sandra? Bugtong siyang anak. Og ako ni Nika, si Sandra. O si Nyas? Yes, ako. Hala, no? Ikaw ni Sandra? Ay, kagwapa na ganun mo dayo. Ay, ang gwapa ni mo, girl. Pero ang imong body, mura Japon. True ni? Ikaw ni Sandra? Para imo ning perfume. Ha? Imo ning perfume. Di makaani. Sa Ani ka? imong secret admirer. Tarong good ba yun to? Secret admirer. Diba talaga na, uy? Di ko mudawat ini kung di ko mahibaw kung kinsa naghatag ini. Ha? Tang Kinsa tang. Ha? Kinsa nagatag? May fanfare. Tang tang. Si Sandra. Ha? Niya si Sandra? Walagi. Uy, kanong sala siya naabot? Last week pa kuno. Imo ba? Naaron siya sa ila? Nya? Gimiyo ka niya sa. O ba yun to eh? Nako. Wa kami ngawa. Ay, nagti-ti di. Si Titi ko tawon. Ay, kay bawa nagig ka na ako nga di ko ganahan og bayot ha. Og si Sandra lang ang niya sa kong kasing-kasing. Uy. Usa adto na ko siya. Adto na ko sa ila bayot. Ra, di si Dexter, day. Uy, tinuod gid nga nauli na si Sandra nang biti. Ay, dong Dexter, oy. Oy, na si Sandra, ay. Kadiyot kay biyaan taon na mo. Hello, Dex. Oh, Hi, Dexter. uy. Sandra? Ikaw ni? Oh, ako. Kagwapa na guni mo. Makagwapa gid ning mag-Japan sa. Mudakom sa atong atay ni mo. Dakuan na sa akong atay si Kigdaig ni mo, uy. Hoy, kumusta na ka? Kadiyot lang ha. Kadiyot Ano di lang. ay? Pida no? Ikaw man tong nangutanan ako sa... Kato bang nangutanan ako nga naaba si nang biti? Ikaw to no? Oh, ako to. Pero wa man ka makailan ako. Kinsa man say makailan nimo dayon nga perti naman nimong gwapahagod, Sandra. Abi nimo, mauwaw na mahinuon ko nimo eh. Badiya, uy. Ang Sandra nga kaniadto, maulang gihapon karon, Dex. Ang Sandra nga, sa hilom na higugman ni mo, Dexter. Sandra. Mao na, Dex. I love you. Oh. Sa una ra gyud. Dugay na kay kong na in love ni mo. Sandra, gilips to lips mo ko nimo. Dali na. Anota sa akong kwarto. Ha? Dali tayo. Oh, happy kay ko dihang nagdugmi ni Dexter gabi. Oh, Dexter. Grabe ang iyang pagromansa na ako gabi. Malikot na ko. Manuroy mi karon ni Dex. Oh. Lo, ngano din ni? Shucks, nahimi akong ilong! Libawag pa ingon sa left side ang akong suwang! Oh my God! Ma! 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 Matabangi ko diri, ma! Ngano ni akong naong, ma! Wa akong naong, ma! Nabawag akong ilong! Tanaw!
Dili gyud ay maayo nga kung unsa imong hitsura nga gihatag sa Ginoo angay nimong usbon. Napalabian man kog romansa ni Dexter. Uy, ang resulta no nahiwi akong ilong, nabawog pa gyud ang akong suwang. Rito kada pa more. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Sandra dinhining tulumanon. What's the style? Rito kada style. Kini mao sungilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.